Mga igsuon, gusto sa Dios nga panalanginan ang iyang mga anak, apan ang panalangin dihatag sumala sa iyang hustisya. Kinahanglan magpugas aron makaani. Labaw sa tanan, ang labing dakong panalangin mao ang mauswagon nga kalag. Kung mauswagon ang kalag, malipay ka sa himaya sa langit ug makadawat og mga tubag dinhi sa yuta. Usahay, iuyon sa Dios ang panalangin o kaayuhan hangtod mahimong mauswagon ang kalag. Kaya basin unyag makadaot sa espirituhanon kung ihatag kini dayon. Sa unang panahon sa atong simbahan o sa kalalaki nga dili makalakaw ang naayo human giampuan ni Senior Pastor Jaira Clee. Apan, tungod kay gamay ra ang iyang pagtuo mihunong siya sa pagsimba human makadawat og kaayuhan o giingon nga igo na kana. Tungod niini nasabtan ni Senior Pastor Jaira Clee nga mas maayo nga tubagon sa Dios ang mga pangayo kung matamnan una og pagtuo alang sa kaluwasan bisan pa malangan ang kaayuhan. Adunay usab mga tawo nga human makadawat sa pinansyal nga panalangin nahulog sa sala ug mibulag sa Dios. Mao nga usahay hulaton sa Dios nga motubo una ang pagtuo sa usa ka tawo. Ang Santiago kapitulo 5 bersikulo 11 nagingon, ato silang giisip nga bulahan kay sila nakalahutay man og inyong nasayran ang gibalo sa Ginoo kaniya sa katapusan kay ang Ginoo mahigugmaon og maaluluyon kaayo. Mga igsuon, nakatunan usab nato nga aron makaani og daghan kinahanglan mo pugas kita diin malipay ang Dios. Ang panultihon kapitulo 19 bersikulo 17 nagsulti, kung muhatag ka sa mga kabus samara nga nagpahulam ka sa Ginoo ug bubalo siya kanimo. Apan ang pagtabang sa tawo nga nagpadayon sa sala dili tinuod ang pagpugas. Sa istorya ni Jonas nagantos ang mga marinero kay ilang gitabangan si Jonas nga molaya sa kabubuton sa Dios. Pagkahuman lamang nila nga siya ilabay sa dagat, mihunong ang bagyo. Busa magpugas unta kita nga matinud-anon, ligon ang pagtuo og sa mga butang nga makapahimuot sa Dios, aron makadawat kita sa iyang daghang panalangin. Sa paghatag sa kabus, sa ikapulo nga mga halad, kinahanglan adunay pag-ila. Kung mapugos kita, diin adunay panagbangi nga buhat sa kaaway, dili kita makaani og panalangin. Apan kung mupugas kita, diin malipay ang Dios, mag-ani kita uban sa kalipay. Si Jesus mingon sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 40 hangtod sa 42 nga ang modawat sa iyang sulugoon o maghatag bisan tasa lang sa tubig diha sa iyang ngalan, dili gyud mawad-an og ganti. Labaw pagayod ang panalangin sa pagdawat sa ganti sa usa ka propeta o mataro nga tawo. Giingnan niya sa Dios si Abraham sa Genesis kapitulo 12 bersikulo 3, panalanginan ko kadtong magapanalangin kanimo, apan tungluhon ko kadtong magtunglo kanimo. Pinaagi kanimo panalanginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan. Nakaambit og kaluwasan si Lot tungod kay kuyog siya ni Abraham. O giluwas sa Dios si Lot o ang iyang pamilya sa paglaglag sa Sodoma, tungod kay gigugma siya ni Abraham. Ang mga alagad sa Dios sama ni Abraham makahatag og panalangin, apan kinahanglan nga andamo ng sudanan aron makadawat niini. Gisugo ni Isaac si Esau sa pag-andam og pagkaon una siya panalanginan, ug si Saul nagdala og halad sa wala pa siya mangutana sa propeta. Mausab, dili nato palampason ang mga espesyal nga panahon sa paghalad, sa pagpasalamat kung gusto sa Dios nga panalanginan kita. Mga igsuon, ang Manmin Church nagpakita sa gugma sa Ginoo pinaagi sa pagatiman sa mga tigulang, kabus ug pinaagi sa misyonaryong buluhaton. Aron ipakatap ang ebanghelyo, gikinahanglan ang espirituhanon ug pinansyal nga suporta. Adunay mga sanga sa simbahan sa laing lugar nga lig-on, apan adunay usab nga nanginahanglan og tabang. Ang Manmin Central Church nagsuporta sa mga pastor, mga simbahan, krusada, literatura, example ana niya kay newspaper ug mga libro, broadcasting ug misyon, ug kini mahimo pinaagi sa inyong mga halad. Kung ang atong tuyo mao lang ang pagdawat og grasya ug kaayuhan alang sa kaugalingon, dili na unta kita manginahanglan niini. Apan gitawat nato ang dakong sugo nga makita sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 8. Kamo mao ang akong mga saksi hangtod sa katapusan sa yuta. Pinaagi sa pag-ampo, pagpugas og mga halad, makita ang gingharian sa Dios, daghang kalag ang naluwas o gidala ngadto sa langit. Ang mga membro sa Manmin Church nagpugas sa mga dapit nga makapahimot sa Dios, ug ang ilang mga buhat gitigom isip pulay katapusan nga ganti sa langit, ug makadawat usab sila og panalangin dinhi sa yuta.
Sa unang hari kapitulo 17, ang balo naghatag kang Elias sa iyang katapusan nga pagkaon. Nagmasinugtanan sa pulong sa Dios ug nakadawat og panalangin hangtod natapos ang hulaw. Tungod sa iyang pagtuog paghalad, dalawa siya ug ang iyang anak. Aron makadawat og panalangin, kinahanglan maalamon kita ug mupugas sa dapit nga makapahimuot sa Dios. Mga igsoon, adunay 8 ka lakang nga mao ang pagkamatinumanon sa gingharian sa Dios. Ang pagkamatinumanon nagpasabot sa pagpuyo nga ligon sa pagtuo nga walay pagpanuko. Daghan ang nag-alagad sa simbahan bisan sa ilang kaugalingong trabaho o gipanalanginan sa Dios ang ilang kinabuhi. Apan adunay uban nga makalimot sa buluhaton sa Dios human mauswag, naluya sa pagsimba ug pagampo ug nahimong mahulog sa sala. Kung mulikay ang Dios, malaglag ang ilang panalangin. Ang labing importante mao ang espirituhanong panalangin. Sama sa giingon sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 20, apan ang Dios miingon kaniya, "Uy, buang, niini gayong gabi una mamatay ka. Unya kinsa na may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon." Hangtod karon nakatunan nato nga ang 8 ka lakang sa pag-ani sa imong gipugas. Una, pag-andam sa kasing-kasing. Ikaduha, pagtuman sa adlaw nga ipapahulay og paghatag sa ikapulo. Ikatulo, dili mangayo sa kaugalingong interes. Ikaupat, paglakaw sa husto nga dalan. Ikalima, musabwag sa daghan mag-ani sa daghan. Ikaunom, dili magusab ang pagtuo og binuhatan. Ikapito, pagpugas sa dapit nga makapahimuot sa Dios. Ug ikawalo, pagkamatinumanon sa gingharian sa Dios. Kung adunay kakulangan, tarong nga kini. Magpugas unta kita nga makapahimuot sa Dios, makadawat og daghang panalangin ug maghimaya sa iya uban sa kalipay hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Amen.